Bisan pa man sa kadaghan sa iyang gimbuhaton apan pangitaan gayod ni Gobernador Gwen Garcia og panahon nga mosayaw karong Domingo alang sa kasaulugan sa Sinulog 2022. Sama sa iyang gibuhat sa miaging tuig, virtual ang iyang pagsayaw alang sa Sinulog Festival ug walay live audience ug wala usab siya'y backup nga festival dancers sama sa miaging mga sayaw niya. Apan adunay napulo ka mga board members nga moapil sa iyang sayaw. Kauban si Bukal Glenn Soco, Chief of Staff Attorney Frank Dinsay ug pipila ka mga kawani sa Kapitulyo. Musayaw siya petisyon ngadto sa Senyor Santo Niño nga padayon nga panalipdan ang probinsya sa Sugbo karong mga panahona nga nag-atubang kini sa krisis nga dala sa bagyo. Bisan pa man ug wala pa kini naka-recover sa pandemya. Musayaw siya tungod usab kay alang ni Gobernador Garcia iyang obligasyon nga magpasalamat ug pag-ampo sa balaan nga bata nga kanunay ni ining giprotehian ang Sugbo ug ang mga opisyalis ni ini. As always, good, the continued protection of Cebu and the Cebuanos, and my special prayer this time will be for the Santo Niño to help us in recovering from Typhoon Odette and all other threats, including COVID-19. I really hope that this year will be a much better year for our province. Aning kamot sad gyud ko nga ato gyud ning mapabangon ug usab makabarog ug usab ang Sugbo. Kahinumduman nga sa sulod sa labing unang tulo ka termino, sunod-sunod gayud siya nga misayaw sa Sinulog gikan sa 2005 hangtod sa 2013. Misayaw usab siya makausa niadtong 2015 nga kongresista pa siya sa Tercero Distrito. Niadtong tuig 2019 dihang nahibalik siya pagka-gobernador, mibalik usab siya pagsayaw sa Sinulog stage niadtong tuig 2020 kauban ang Siloy Festival Dancers. Karong tuiga mauna ang ika-13 nga higayon sa iyang pagsayaw sa Sinulog. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.